guys, hindi vlogs ni maghugas ta sa motor kay mutabang man ta. Tabang ta. Maghugas ta sa motor kay nityuhan ta ni. Masuko man yung bata ag di patabangon. Amoy atong pugason. Kita maglingkod o ta. Kayo masuko man di patabangon. Si Inday Vlogs. Ikaw ano yan? Kinamahan si Chanila. Nausa man eh. Nakaguwaan si May Dulay. Nick. Dumaya. Di ka abot. Wala na. Muni ako'y tighugas kay maluoy mo ko sa akong papa sa nagit ko. Tuyog mo? Di ko katupe. Kung saan manig sugod tuyog? Ha? Kung saan manig sugod tuyog? Ganina. Bantag di na makuan ha, matarong ha. Tarong agyod kay ikaw may mahugas ka. Suko mo dayon. Mutabang makakasako ah. Kita ay batawan niya suka. Ayo hag. Oh, ayo ag hugas. Wala. Suko ka. Ayo hag hugas mo musuko ay ikaw mutabang man ka ayo hag hugas. Kanang oy makuan. Kanang. Kanang limpyo pagkahugas. Oh, yun na. Asa karon? May kana ako itig video nya kay itig hugas. Dili. Ha? Kapoy sa da. Kita ray ba. Dutag butor inday oy. Gigas sa dihang motor. Mutabang man ni siya, suko man di patabangon. Siya yun na ipugaso na to. Mahuman ka ni kuno sa kani mahuman no. Siya mangid ako akohon man eh. Si Inday Vlogs, ako akohon jud ni siya nga siya mohugas. Oh, siya mohugas.